sa atong tanan at welcome sa atong adventure for today. Pangumbira dalang MC sa kasal dito padulong sa Sitio Datag, Barangay Magagay, Dawin at Negros Oriental. So bisag asang bukira. Basta na ay kumbira. Hala si Ma'am Eli always yun nag-birada. Nindot kaya ang dalan din ng area kay medyo simentado. You can see beautiful landscape of Mother Nature. Pero bukod lagi. Ay, saan ba? Lisba ko naman. Nakago yung cellphone mo. Nakataga ka nito. Mauni ang talan, padulong sa Sitio Datag, Barangay Bagagay. Wala pag yun nagsugod ang kalbaryoan. Hindi apata sa main road. So hayahay patakaroon kay simentado pa ang dalan. Pero later on, magkamukmukmuk yun si Ma'am Eli kay ang dalan. Padulong na yun sa atong reception area. Medyo lisbao og batuhon pero bagong script. Pero ato lang natawon kung makaya ba sa atong motor nga Rosie. Ala sige, Verada, here we go. Padayon! Mauna ni ang dalan nga batuon. Basic pa ni ha? Pangumbira pa yot. Basic pa ni nga dalan. Wala pa ni. Limugmog na ning dalanan eh. Matarong-tarong pa rin siya nga dalan. Compare sa dalan nga atong maagian good later. Naswertian lang talong no kay wala dyan ni bundag o kusog ang ulan kay ni bundag pa ang ulan. Medyo hita-hita, basa-basa. Makita yun mo mga kinhason nga nanggawa sa dalanon. Ala sige, Verada. Ala yun, sige yun. Lami ra ang dalan diri, pero dili ni mo bantayan nga gapaangat na day kakaayo. So here we go, hapit na yun ta. Pagsalpong nato sa gymnasium, nga dako nga bago diri sa Barangay Magagay. Wala na pagtubong ang balay sa atong kinasal. So, wala nga gymnasium. Muhulog sa tagkadyon mga ka-friendship kay medyo lusokon kaayo no. Kaya kung magangat-angat ano niya, lisbaw ang dalan mga tangtang yun ato mga ayodi. Pero sagdi lang kay after this, bawi tagkaon, Kumbira Queen. Hala sige, Birada. So, diyan naging sa reception there sa Sitio Datag, Bagagay, and ang ato mga makeup artist nga it's a prank. Nangatola ka mong beauty because it's a long and winding road. Laliman ka. Nagigitawag na to og kanaog sa pugong tulod kay mga haplata. Okay. Ay, makalingaw ni among adventure karong adlaw. Among photographer di nag-smile. Smile lagi among siya. Malag yung pakan blue. Unya kay wala pa sound system, okay mag-MC so lami arang dalagan sa panahon. So mo proceed sa atong area nga atong gidikuritan kagabi. Wala mi kabalog sa hitsura basta kay karong buntaga nakita ng katag among entrance diha. Ay mugna ng entrance. And then ang among backdrop for Ayan and Annalyn. Di jud mi kadala og mga gamit kay ang dalan gyud. Makamo mo gyud kapila gyud ming gatulod sa among pilikag kay gabi gaulan pa gyud very slidey pero ka-reveals lagi hapon unya luoy kay among cake para among cake nagong pagkahapla. Ang cake kay wala na yung tao na napurma ni sang kiig na asa man tong gatindog nga babaeng lalaki pati ang babaeng lalaki pati ang babae ug lalaki. Nitug pa. O, di ba? Marang wala. Normal. Very normal. So, wala na siya ang mga final setup for Ayan and Annalyn. Kau ba na mo ang Mayor Galic's canopy ug ang beautiful setup kaayo ni Madam Muscles of Muscles Catering. Diba? Ang mga crew may sila, wala man sila kagabi, hindi nila ka-relate sa among mga kaagi kagabi. Kami ragyod ang maka-relate for just for Santo Pasaylo ang dala.
much for watching, mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Ma'am Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.